Paligo sa singot, nagturog sa kakapoy ang akong mga kamot. Pero walay mahimo kay dili makabuot, dili maangay sa hayahay kay ubos ra naabot. Munang karon gusto na kong ipaabot sa mga kabataan ning kaagi sa uban ni kasagaran kadaghanan no sa inyong ginikanan no ginaot paminawon ng istoryang kapupuan. Hinuog pagtulunan ganang adlaw nga puno sa paglaom, sa banag-banag ang kahayag kay sugaton, sa paglakaw latuson pa sa agalon. Pero ang tuson kay naamay agapunon, ang kakapoy sa lawas, angad sa kakutas, matagtulo sa kong singot unta pumaluwas. Tamtang ang adlaw sa kainit ko nagaduwas, gamayng anino sa panganod akong tigluwas. Maong inantigo, dili ni minal dito, kayo dugmaayo bisan perme nga gilatigo. Sa uwat mabulit maning apo ang buko-buko, padayon sa pagunit bisan mapuno pa sa luto.